Mga higala, kumusta? O karon, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Manuel. Emmanuel ko! Hain ka man! Nadugong ko man ang imong presensya! Nasigo ko man ang imong baho! Hain ka! Buhi ka pa ba? Hain ka man, mahal ko! Di ako kita sa baho ni Eman sa iyong larawan sa portrait. Eman! Ganong di ako dada sa imong baho diri sa imong larawan sa bungbong. Dili, Eman. Di ka, Eman. Di ako sa palibot ko. Hain ka man. Di diri ang imong baho sa imong larawan. Di ka diri sa imong portrait. Hain ka pakita na ako. Sandra! Sandra! Limber, basta gibuhat mo din eh. Ikaw ang ako pagutadon. Kung sige buhat mo din gabi na. Kami ko magnatug ka na. Dili ko makatug, Limber. Nasigo ko ang baho ni Eman. Di asya sa atong palibot. Usa, Sandra. Uwa na si Kuya Iban. Patay na siya. Ug imposible ka imong gisulti. Pero nadungong ko ang iyang presensya. Nasinati ko ang iyang presensya nga di asya. Sandra, uwa na siya. Pwede ba maghibata ka? Balik na sa kwarto. Batong tagbalik. Dali na. Lakaw na. Buisit. Ako na si Sandra Iban. Wa ka ni mabuhat. Tungod kay binilanggo ka na sa imong larawan. Pero gado pa niya. Kadili ka na maghihapon mahilo na. Ug naguol pag-ayo ang imong padagway diha sa imong larawan. Ha? Wa ka ni mabuhat. Tungod kay ako na si Sandra. Ug nagkabalik na kami duha. Ug bisag karon sa Emmanuel, dili ka na mabalik. Dili og dili! Uy, sa ati? Malaya, nabati ko nga naalang sa mansyon. Ang presensya ni Emmanuel. Ug naalang siya doon na ako. Pero ati, hindi usa man nimo pagkaibaw. Gina ako siyang baho sa iyang portrait, Leia. Unsa? Uy na paragod. Ang buti mo ipasabot. Nga ana sa sod sa portrait si Kuya Emmanuel. Unsa? Nagtuo ka ati. Nagtuo ka. Nga ana sa sod sa larawan si Kuya Emmanuel sa iyang portrait. Pero imposible. Huwag ingon ni anang mga panghitabo. Dili masudlan og tao ang maong larawan. Dili ka na mahimo. Pero ati, kanang imong ipasabot. Misamot ang ako magapagduda kang Dinper. Ug mas ni pating babaw ang akong pagtuog nga siya gyud ang nakaigon kanong kalit nga nahanaw ang iyang igsuon. Pero gusto ka ati, imposible sad kaayo. Wala ingon ni anang mga panghitabo. Kinahanglan nga akong yung masuta. Kinahanglan. Gasta kadali sa panahon. Mahibawaan ko na ang sekreto ni Dinber. Kuno sa gibuhat gid kang Eman. Kinahanglan nga mag-inampengon ka sa tanang higayon. Mao ka na. Salamat. Abiyang garapa. Ni ana ang garapa nga imong kinahanglan. Salamat. Sige. Muari na ko. Lakaw na. Siguro ang way makakita nimo. Sige. Bituga siya din sa buntun. Huwag may gikasulti siyang tiguang diha sa unahan. Apan ang maong tiguang, wala kini. Kalit kayo nga nakabiya. Huwag may gitunol ang maong tiguang niya nga itong nga garapa. Huwag sa ipasabuti ako nakita. Basta, si Dinper, pabalik na siya din sa akong yangyan. Kinahanglan niya di siya makakita na ko. Mutago ko niya na nakupunuan sa kahoy. Magdali ko. Huwag dili kinahanglan nga masayod siya. Nga gisundan ko siya sa iyang paglakaw karon.
Ipainom ni Sandra ang itom nga garapang may lana. Para sa hingpit, wa na'y makailog niya nganha kanimo. Sa hingpit, Sandra, ako ka na gyud. Ug wa na'y makailog di mo diri nako. Kung pa di mo mainom diring itom galana. Gadugwa siya dili sa mansyon. Kaguol gyud tan-ahon sa imong larawan Ivan diha sa portrait. Ug gikasakitin ka ini mo ang nahitabo sa imong kinabuhi gawa ka na. Ug nagkabuag na kamo si Sandra. Wa ko magtuo. Gaapil sab di ang larawan. Mahimong bilangguan sa usa ka tawo. Buhaton ko ang tanan, Emmanuel. Nga dili lang magduda si Sandra. Kabahin sa mga kausapan diha sa imong larawan. Ug kung sa oras nga iya nagmainom kining itom galana, higpit na siyang malibot nimo. Ug higpit na usama ang imong pagkahanaw! Every yeso, every. Usa ka na ganito, Glennifer. Sabi mo mo siya sa larawan, Eman. Hangtod sa hangtod ka na diha ug saway katapusan ug dili ka na magkabalik pa sa kalibutan nga imong gigikanan. Uy, sa mo, di ang ipasabot! Unsay sulod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel! Nagsulat is Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.